Hello mga ka-Berks, welcome back to our channel. In this video, padung ta mo eskwela. Indot kayo, init kayo ang panahon karon. Dili hitak, dili ulan, dili ulan. Baktas tayo tadi sa eskwelahan. Indot ilakaw niya hitak. Dili malangan og lakaw kay di naman magbutas. Seryoso kay gilakaw. Kay init kayo. It's sunny day. Wala di ana na mo diri pa dun sa eskwelahan. Wa na hitak kay ano. Ini basakan diri doon ko sa tulay. Ini bahay kaya na kadung pilahan. Ini na bridge nga gamay. Ano yung mga leader. So, kan human kay nindot na diri kung humana kay pwede na mo agi ang motor dito na sa eskwelahan. Works. Thank you for watching. See you next time. Bye.